Nakahitay og sukusog nga linog ang dakong bahin sa Mindanao kaganihang buntag nga mitala og magnitude 7.4. Bisan dinhi sa Subo, Kabisayan, nabatyagan usab ang pag-uyog maong daling mi-evacuate ang mga tao pagawas sa mga building ug panimay. Ani ang report ni Nico Sereno. Nagtambay ra unta kining pundok sa makabataan sa usa ka tindahan sa Barangay Rizal, Manay, Davao Oriental dihang ihay na silagdagan tungod sa grabing pag-uyog sa yuta. Sa laing video, sa Nabunturan, Davao de Oro, nang hapa na lang kining mga tao, ang uban nagginunitay dihang naglinog alas 9:43 kaganihang buntag. Makita sab ang pagsayaw sa makahoy ug mga pananom. Bisan dinhi sa Subo, nabatyagan sab ang pagtayog. Sa Mandaue City, dali-daling nang gawas ang mga empleyado o kliyente sa Mandaue City Hall. Ang pribadong eskwelahan sa Atbang mipatuman dayon sa evacuation procedures sa ilang mga estudyante. Sa Mandaue City Comprehensive National High School, puliki ang tanan human sa pagtayog. Daling gitabang ang mga nangalipong ug nawad-an og panimuot. Biresponde ang mga emergency personnel sa syudad ug pipila ka estudyante gidalagyod sa ospital. Sa City Central School, nasinati sab ang panic attack sa pipila ka mga estudyante. Nanghila kay gisod ginhawa. Oo. Normal siya na reaction no in case na may mga kuan uyog. Ya kato sa sila sir, nasa sila history na ingin ato gud pas sa playawan. Mo to gi kuanan gilapatan mo first aid. Ya, mo gi relax. Daling mimando ang mayor kansilahon ang klase karong adlaw ug sa pagpa-inspection sa mga buildings. Not only si MOO o engineering teams to re-inspect katong mga eskwelahan na katong na-affected na 16 kabuok. Pero appeal sad ang katong mga ubang public schools. Appeal sad kaniya tong market. Dayon gyapon ang inspection there, mas maayo nang better to be sure na lang yun, no? Kay kansilado ang klase, daghang ginikanan ang mikuha sab dayon sa ilang mga bata. Sir, or bagyo sir. Napil ginako dagdagan ko. So imo karon sa may kuha na lang nimo. Ako lang papauli-on jud. Di kay merkado ako hindi. Una na lakwa dito kinabalaka kay ko niya. Paghangos pa kay ko. Sa Talisay City miabot sa 86 ka mga estudyante gipang tabang human nag-mass hysteria o gipang kuyapan atol sa linog. Mato ni Joel Sisa, Operations Head sa CDRRMO, gipang kulbaan ang mga estudyante sa nahitabo. Sa Talisay National High School, 8 ang ilang gitabang samtang usa sa Talisay City College ug 77 sa pribadong eskwelahan. Hinuuna balik ra sa normal ang gibati sa mga estudyante. Si Talisay City Mayor Samsam Gulyas dali nga ni anunsyo sa pagkanselar sa face-to-face classes sa tanang level. Ang pipila ka mga pribadong tunghaan ni papauli sab sa ilang mga estudyante. Gisuspenso sab ang trabaho sa Talisay City Hall. Kini aron masusi una sa City Engineering Office ang City Hall kung wala may crack o damages. Ug aron di na sa makahatag pa og dugang trauma sa makawani ug kliyente. Aron sab maatiman ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.